palit sa kukok para labi ako kaon. Tomorrow na, gusto may pagkaon na. Gusto may pagkaon na eh. No, basta ka ito. Kikisa mo ni. Parang kaunan din ako. Putangina! Putangina mo! Hey! Ba't may pagkaon din eh? Ano ba ako pagkaon? Sige, kaon. Bago ko naabot, gigutong na ko no. Isa sudan na rin. Nalita pa kang sudan, gawat magaling mo kong pansit kanton. O sige, kaon. Ay na, kabalo ko kasi nagkaon na to nin. Bruh. Ikaw na nagkaon sa pagkaon na. Wala pa naman nangaon. Mga na ito. Nanganda pa o. Nagkakabura pa ng pagkaon.